Luzon, Visayas, ug Mindanao. Dakmais dumagat tinalawigan sa Negros Oriental. Mayong butag, welcome din sa tuwang tulumanon inyong tulumanon. Ang Bandilyo Arangkada buntagong edisyon. Din sa DYWC Radyo Bandilyo 809 sa dial sa inyong mga radio. Live na live sa DYWC FM 104.7 sa Actin Basoy. Live sa itong DYWC Teleradio Phil Products Cable Channel 51. Live sa Tugon streaming lago lamang sa www.dywc01am.com. Ingon man sa itong Facebook Live DYWC Radyo Bandilyo. May kalama kasama sa gyapon na kinyong bus ngalagad sa kahanginan. Ang inyong Bandilyo size kasandigan mo Anthony Maginsay mga tun sa mainitong labas ng mga balita ning sa kabuntagon. Adlaw karon mga kaigsunan na Miyerkules 31 na bulan sa Agosto tuig 2022. Katapusang adlaw magigala ning bulan sa Agosto. Mahigala makasama dita maglangan. Pakusgin ang inyong mga radyo tutok na sa telebisyon. Arang kanawang ta mga nagkunang uluhan sa ito nga mga balita. PNP ni paligon sa ilang relasyon tali sa simbahan o sa katawan alang sa kausa ug kalinaw sa dakbayan sa Dumaguete. Congressman Sigiting sa Garbaria, aga kini na mahayag labigit sa distribusyon sa cash assistance sa DSWD. Sa Dakbayan sa Dumaguete, mga kasama, 5 ka mga bagong kaso sa COVID-19 na itala. Mga Pangulo sa DepEd Central Visayas nagtigom sa lungsod sa Sibulan. Samtang magtutudlo sa pribado nga tungaan, gireklamo o ginikanan kay lain o pagtagad. Samtang voters registration, posible nga ipadayon sa Oktubre kung ipostpone ang barangay o SK election sa sunod tuig. Matod pa sa COMELEC. Samtang mga opisina sa DSWD ablihan sa adlong Sabado o Domingo alang sa ganahang magpamiyembro sa Porpes. Bay City andam na sa ilang lokal at overseas job fair. Pupila ka mga police report may gala mga kasama ay magkumpiyansa kay nauso na pagpangawat og mga kahayupan. Diya sa may talay Dumaguete City doon ay mga hayupan ang gipangkawat. Wanted sa Hugno Amlan na sikop o one time big time nga wanted ning syudad gipang sikop sa PNP. May kalawa kasama dito maglangan na nagkanaon ta mga detalye sa balita. May kalawa kasama pagpangawat o gayupan ni Siyaw no Sabdia sa may Dakbayan sa Dumaguete na itabo sa may Talay. Detalye sa report na ganagkada si Bandilyo Sote. Roy Gaitara! Usa ka pangawat og hayupan nga nahitabo diha sa Purok Bliss sa Talay, duol sa Talay Gymnasium. Ang maong hitabo ang ilang nadiskubre mga alas 6 ang takna sa buntag sa sumala pa sa tagiya sa maong hayupan nga susa ka Raymond Paruka 31 anyos ang panginderon nga nagapuyo sa maong dapit nga mga alas 6 ang takna sa buntag ila na lang nadiskubre nga nahanaw na ang ilang bayi nga kulor puti nga kanding nga nagkantidad og 8,000 ka pesos nga kini ila lamang gihikot diya sa dool sa ilang sumala palagwerta kung sa ilang nataran apan sa maong takna ila na lang nadiskubre nga nahanaw na ang nasangpit nga kanding kini gitaganaw sa og pagtagad sa atong theft and robbery section og sa intelligence operative sa kapulisan ning Dakbayan sa Dumaguete. Kini yung karangkada Bandilyo 7 Ray Gaitera. May galama kasama sa live na balita PNP Dumaguete ubos sa kabanduan ni Police Lieutenant Colonel Jason D. Paralag ang nakigpalig-on kini sa relasyon tali sa simbahan o sa katawan.
Din sumala pa sa report ang PNP in partnership sa mga barangay officials sa Barangay 4, Poblasyon 4. Honorable Peter Kalumpang, Honorable Nelson Abier sa Barangay Poblasyon 5 o Honorable Rinaldo Balog sa Poblasyon 6. Ingon man si Pastor James Makahig ang kini ni pahigayon sa ilahang kasimbayanan o katawhan, simbahan at pamayanan nga gipahigayon sa tulo ka mga barangay. Usa ka pulong-pulong ang nasangpit nga aktibidad din pagpalig-on sa pagtuog relasyon aron na mapahugtan ang kampanya batok sa nagkadiya nga mga krimen o mapagpabilin ang kahusay ug kalinaw sa Dakbayas Dumaguete. Si Paralag nagtuo nga pinaagi sa hugtanon nga koordinasyon o pakigtambayong sa mga barangay officials o ingon man sa sektor sa simbahan o sa man pang sektor nga makatabang sa kampanya sa PNP batok sa nagkadiya nga mga krimen. Nang hinaot si Paralag nga malongtaron ang nasangpit nga aktibidad ug kaliukan sa uban pang mga barangay sa Dakbayan sa Dumaguete. Sa laing balita kasama, Baguio City andam na sa ilang local and overseas job fair. Detalye sa report na garagkada si Magdilio 14, Miss Lonnie. Baguio City ang andam na alas sa pegayon ug madlawa nga local and overseas job fair kini nga ato nahipos gikan sa Peso Bais pinanguluhan ni Mr. Bemar Torres. Ato nahipos nga ang local and overseas job fair sa Baguio City ang magsugod sa registration o sa opening program nga tambungan nila ni Baguio City Mayor Luigi Teves Guni, Vice Mayor Mercy Teves Guni ug ingon man ni Baguio City Councilor Honorable Santiago Benlota o mga bisita gikan sa Department of Labor and Employment. Ato nasayran nga sa naasoy nga local and overseas job fair, adunay ni salmot nga tulo ka mga BPO companies, Dynamic Development Corporation, Central Azucarera de Bais ug ang Avon. Samtang alang sa overseas employment, adunay usay upat nga mi-confirm alang sa job fair. Ang Peso Bais sa Makausa pa ang nag-awhag sa mga job seekers nga i-ready gayod ang ilang mga resume o naka-dress code alang sa interview nga kini giisip nga plus points usab alang sa usa ka job applicant. Kini ang inyong kaarangkada, Bandilo 14, Miss Lani reporting. May gala mga kasama sa laing kabalita. Mga Pangulo sa DepEd Central Visayas nagtigom sa lungsod sa Sibulan. Detalye sa report na garagkada si Bandilio 13, Ryan Sorote. Nag-abot ang 20 ka mga school division superintendents o ang ilang tagsa-tagsa ka mga luyo-luyo sa gipahigayon nga management committee meeting sa Department of Education kung DepEd dinhi sa Tungatugag, Kabisayan. Ang tigom nga gipaguluhan ni DepEd Central Visayas Regional Director Celestiano Zaldi Jimenez uban sa laing mga opisyal sa maong departamento ang gipahigayon ang mga ilang tigom diha sa Bravo Hotel sa lungsod sa Sibulan ang giatol human sa unang mga adlaw sa pagbukas sa bag-o nga school year 2022 at 2023. Sa pagkinabi sa mga tigbalita sa Negros Oriental kang Jimenez, iyang gibutyag nga doon na pa sila kuwang dili muminos sa 100,000 ka mga tinunan nga wa pa makapa-enroll. Apan mato Director Jimenez, posible nga ang maong kakuwang, maong mga tinunan nga wa pa ma-input ang ilang online sa ilang online learning management system kun LMS, din ipag-upload ang lista sa mga enrolled nga mga bata sa matagtungaan sa rehiyon. Mato ni Jimenez, kasabot siya nga sa nilabay nga mga adlaw na basic mayo ang mga magtutudlo o posible na apay ubang mga tunghaan ang wa pa maka-update sa ilang LMS. Sa pagbanabala ni Jimenez, mukabat sa kapin 2 milyones ang mga tinunan sa tibuok Central Visayas sa pag-abli sa klase karong tuiga. Gilauman pa kini nga madugangan tugod sa mga ginikanan nga moapas sa pagpa-enroll sa ilang mga anak. Lain na hisgutan sa MANCOM meeting sa DepEd Central Visayas din sa Sibulan ang inisyal nga evaluation sa pagbukas sa klase nga matod pa ni Jimenez nagbalampuson. Gipahimangnon usab ni Jimenez sa mga school division offices nga
paminusan na ang mga laing trabaho sa mga magtutudlo o gimando ni ini nga ilang tutukan na ang pagtudlo sa mga bata subay sa mando ni Vice President o Education Secretary Sara Duterte. Sa di pa nato tapuson ang ato ang kasayuran karon makigalana ato ga pagpabot ag ato pagtimbaya sa ika 59 nga sumad sa adlaw nga tawhan sa ato ang pinalangga ga Station Manager Reverend Father Ramonito Maata gikan sa Pamilyang Sorote. Kining karangkada ba di 13? Ryan Sorote. May galama kasama lakat sa panahon at orang kanahon pinagi ni Mr. Dan Kader sa Pag-asa. Mayong buntag, Sir Dan Arangkada. Yes sir, mayong buntag kini atong weather forecast para karong adlaw nga Miyerkules, huling adlaw sa bulan sa Agosto. Na-develop na nga usa ka tropical depression ang low pressure area nga nasa sulod sa atong Philippine Area of Responsibility katong nina sa may eastern section sa Northern Luzon o ginganlan nato kini sa iyang local name na Tropical Depression Gardo. O ganihang alas 4 sa kaadlawon ang sentro sa Tropical Depression Gardo na ninahimutang sa may kalayo na 1,130 kilometers east of extreme Northern Luzon ug aduna kini hangin na moabot sa 55 kilometers per hour near center. O Gastenes na moabot usab sa 70 kilometers per hour. Galihok kini sa direction na north-northeastward at 10 kilometers per hour. O base sa atong analysis, nagpabiling kini nga layo sa ato ang landmass ug dili kini makaapektar sa bisang asang dapit sa ato ang nasod samtang gi-expect nato na kini magka-naay interaction ug mukuyog na sa mas kakusog na usa ka bagyo nga napasagawa sa atong Philippine Area of Responsibility karong hapon or unyang gabi ug mahimo na lamang ni siya nga usa ka remnant sa usa ka low pressure area. Samtang kini nga bagyo nga napasagawa sa ato ang PAR, gi-expect nato na makakasulod ni karong hapon or unyang gabi sa may northern portion sa ato ang Parline isip us na ka super typhoon ug naa ni international name nga super typhoon Hinamnor ug pagsulod kini sa ato ang PAR tawgon nato ni sa local name na typhoon or super typhoon Henry. Nahimutang usab kini sa may kini nga super typhoon Hinamnor ganihang alas 4 sa kadlawon sa may kalayo na 1,170 kilometers east-northeast of extreme Northern Luzon ug aduna usab kini kakusgon na hangin na moabot sa 195 kilometers per hour near center ug gustines na moabot usab sa 240 kilometers per hour. Galihok kini sa direction na west-southwest at 30 kilometers per hour. Base usab sa atong analysis, dili usab nato gi-expect na makalandfall kini nga bagyo sa ato ang landmass pero ang pag-merge or pagsanib sa duha ka tropical cyclone posible ni magpaduol sa may extreme Northern Luzon ug sa mga isla sa may Batanes ug posible usab nga magsakata og tropical cyclone wind signal sa naingong mga lugar. Ug pakusgon ni ani ang southwest monsoon or hangin habagat ug kini ang weather system na habagat ang makakaapektar sa may western section sa ato ang nasod, particularly sa may western section sa Luzon, Palawan o Mindoro sa mga mosunod na adlaw. Ug karong adlaw generally fair weather condition lang gihapon ang masinati sa tibok natong nasod since layo pa kini nga mga bagyo sa ato ang nasod. Ug para sa atong localized forecast sulod sa 24 oras, ang tibok natong probinsya lakip na Dumaguete City karong adlaw partly cloudy to cloudy skies lang gihapon ng atong masinati. Expect lang gihapon taog init na panahon pag-abot sa kabudtuhon hangtod early afternoon samtang pag-abot lang usab sa mga late afternoon or kanang kagabihon na alang gihapon mga kahigayunan sa mga isolated or patak-patak na mga pagulan ug mga pagpanugdog kilat mahitungod kini sa mga localized thunderstorm. Samtang ang hangin hinay ngadto sa kasarangan lang na hangin na magahuros nagagikan sa amihan ng kasadpan ngadto na sa habagatang kasadpan na magpasulabi ug ang atong kabaybayonan kalmado lang gihapon ni ngadto sa kasarangan lang mapagbalod. Daytime forecast temperature nato karong adlaw sa Sibulan, Dumaguete City, Bacong ug Valencia gikan sa 29 to 32 degrees Celsius. Ug para sa atong maigsoon nga mangisda ang ato ang low tide karon ning alas 6:50 karong buntag na may kamabon lang na 0.51 meter samtang ang high tide nato nya ning alauna G sa hapon nga naikatas o na 1.52 meters.
ug ang laing nga low tide unya ning alas 7:30 sa gabi nga naikamapon lang usab na 0.49 meter. Ang adlaw mosalop unyang alas 5:51 sa hapon ug mosilang ugma sa adlaw nga Huwebes alas 5:37 sa buntag. Ug mao lamang nang pinaka-latest nato na weather forecast gikan diri sa DUSD Pag-asa Weather Station kini weather forecaster Ted Cabet may buntag. Arangkada. Panahon. May gala mga kasama, utong sa itong kapagabalitag, ihatod ka nato sa oras, alas 6:22 na. Word made love. Pamalandong sa pulong sa Dios aron pagabansayon diha sa paghigugma sa isig kaingon. Word made love. Uban sa atong mga seminarians sa Diocese sa Dumaguete. Word made love. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mibiya si Jesus sa sinaguga ug miadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna, gihilantan ang ugangang babayi ni Simon ug gisultihan nila si Jesus bahin kaniya. Miduol siya ug mibarog sa kiliran sa gigdaan sa masakiton ug gipapahawa niya ang hilanat. Gihuwasan ang masakiton ug diha-diha mibangon siya ug misilbi kanila. Sa pagkasaumsom na, ang tanan nga may mga higala nga masakiton sa nagkalain-laing mga balatian, midala kanila ngadto kang Jesus. Ug iyang gitapion ang iyang mga kamot sa tagsa-tagsa ug giayo niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tawo, nanggula usab ang mga yawa nga nang siyagit, ikaw mao ang anak sa Dios. Ug gipinahan sila ni Jesus sa dili pagpanugilon, kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Sa pagsagubang sa adlaw, mibiya si Jesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tawo ug sa diha nga hikit-an na siya, ila siyang gipugngan sa paglakaw. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios. Ngadto usab sa ubang mga lungsod, kay mao man kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Busa nagwali siya sulod sa mga sinagoga sa Judea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Word made love. Pamalandong sa pulong sa Dios aron pagabansayon diha sa paghigugma sa isig kaingon. Word made love. Sugo sa maayong pamatasan, mayong adlaw kanatong tanan. Karong adlaw, adlaw Miyerkules, Agosto 31, tuig 2022. Ikakawaag duha nga semana sulod sa ordinaryong panahon sa atong Katolikanhong kalendaryo. Kini gihapon ang inyong ubos nga higala, seminarista John Rick Academia Abordo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo nato karong adlaw nag-aghat kanato diha sa pagpamalandong nga kita sa atong kinabuhi usa ka masakiton. Sama kita diha sa Ebanghelyo ni San Lucas nga iyang gisaysay mahitungod ang nagsakit nga ugangang babayi ni Simon. Nya sa Ebanghelyo nagsaysay usab nga si Jesus miadto sa balay ni Simon ug iyang gihikap ug gipapahawa ang kainit nga hilanat sa ugangan ni Simon nga babayi. Unya naayo tungod kay giampuan o gihikap o gipapahawa ang hilanat ni Jesus. Mga igsoon, sa pag-ayo niya sa ugangang babayi ni Simon, ang ugangang babayi mibangon, mitindog, ug misilbi kanila. Misilbi ngadto kang Jesus ug sa mga bisita sa balay ni Simon. Mga igsoon, kita gipahinumduman nga sa atong kinabuhi
kitang tanan nagsakit. Dili nato na ikalimod nga kita masakiton, kita adunay mga samad sa kinabuhi. Apan kung himuon nato nga si Jesus, maoy muayo ka nato, dili ka na imposible kaniya. Maayo kita tungod ni Jesus. Maayo kita sa atong mga balatian. Maayo kita sa atong mga gipangmati sa kinabuhi. Tungod kay si Jesus, mo ang Dios nga naghatag ka natog paglaom pinaagi sa iyang pag-alim, pag-ayo ka nato gikan sa atong mga balatian. Dili lang kana mga igsuon, tungod sa iyang pag-ayo ka nato sa atong mga balatian, sama sa ugangang babayi ni Simon, siya mibangon ug misilbi kang Jesus, misilbi sa mga bisita diha sa iyang panimalay. Tuod man mga igsuon, matingala lang ta nga dali ramang naka-serbisyo, nakasilbi ang ugangan ni Simon. Apan sa grasya sa Dios, dili babag ang pagkaluya. Pagkaluya sa lawas, kung ganahan lang gitag mo serbisyo ngadto sa uban. Sa atong kinabuhi mga igsoon, kita giingnan, kita gipahinumduman, nga bisan pa sa atong mga kahimtang sa kinabuhi, dili gyapon babag nga dili ta maka serbisyo diha sa mga grasya nga nadawat nato gikan sa atong Dios, grasya nga kita giayo, grasya nga daghantang naabot sa atong kinabuhi, ato sadning ihatag dinha sa uban pinaagi sa atong pagsilbi kanila. Hagit ka nato mga igsuon nga kita andam mo silbi, mo serbisyo, mo alagad ngadto sa uban. Taliwala sa atong kahimtang. Tuod man makaing talisod, apan diha sa kalisod kita hatagan ta grasya sa Dios nga kita makabangon niining atong kalisod ug makasibya ug makahatag sa atong kaugalingon ngadto sa atong pagserbisyo sa atong isig katao. Ilabi na sa mga tao nga nagkalisod, mga kabos, mga gilutos ug mga sinalikway sa atong katilingban. Niining ebanghelyo karon mga igsoon, gipahinumduman ako sa akong higala nga nag-ingon siya nga, bay, sa ako bang kinabuhi usahay lahay man kapoy, labi na kung naatay pamation. Apan sa akong pagkaamgo bay, akong nakita og na amguhan nga wala gyud ay ko biyai sa Dios. Munang ako ning gamit ning akong pagka masakiton diha sa pagserbisyo sa Ginoo. Dili lang kana ug sa paghatag sa akong kagalingon diha isip le minister. Kana mga igsoon, usa kana ka ehemplo, usa kana ka example diha sa pagserbisyo. Sa English pa na pay it forward. Nga kita nagrasyahan sa Dios. Nagrasyahan kita og daghang mga grasya gikan sa Dios. Gialim niya ang atong mga balatian. Giayo niya ang atong mga galamhan. Og iyang gipabarog kita sa atong pagkalukapa. Apan diha mga igsuon, kita sad gitagaan niya gasa nga mobarog ug muhatag sa atong kagalingon diha sa pagserbisyo sa uban. Maunang sa atong pagpadayon sa pagpamalandong mga igsuon, mahimo unta ta nga sama sa unggangang babayi ni Simon nga diha sa iyang kinabuhi, diha sa iyang kahimtang, siya nakadawat sa grasya sa kayuhan nga nawala ang iyang hilanat. Maunang mibarog siya, dili lang mibarog kundi misilbi siya ngadto ni Jesus o sa mga bisita sa panimalay. Ug busa mahimo unta tang ingon. Oras may gala mga kasama, alas 6:30 na sa kabuntagon. Sa Tandayag Amlan, nasikop ang usa ka giingong tigpayot sa gindidiling drugas. Matod pa, nga gipaygayon ang anti-illegal drugs operation sa PNP
sa lungsod sa Amlan, inabagan sa Amlan Municipal Drug Enforcement Unit, Intel Operatives o kini gipangunahan ni Police Acting Chief of Police, Police Lieutenant Dino C. Padron o inabagan sa mga sakop sa PDEA ang pagpahigayon og buy-bust operation. Sumala pa sa report, gipahigayon kini Sabado sa hapon kon Sabado sa kadlawon sa Barangay Tandayag, Amlan. Din sumalapang nasikop usa ka Fernando Acaso, 33 anyos, taga Barangay Tubtubon ning lungsod sa Sibulan. Gingong usa ka state level individual ang nasangpit nga suspek. Nasikop ang suspetsado din sakmitan ang pakiti sa gituang illegal nga drugas kon Cebu. Nagibana-bana o dili mo minus 16 gramos nga mobalor og 1,000 og 88 pesos. Nakuasab ang mark money nga mokabat og 500 pesos. Ang inventaryo sa maong nga mga ebidensya og sa dinakpan gisaksihan kini ni Barangay Tandayag Kagawad Jean Ringkiho. Ang suspetsado na detain karon sa Bilagwan sa Amlan og pasakaan sa tukmang kaso. Laing kabalitama kasama police report. Balik ta sa Dakbays Dumaguete hit and run sa Dalang Real. Detalye sa report na garagkada si Bandilio Shote. Hoy! Guy! Tara! Usa ka hit and run nga nahitabo diya sa Dalang Real at bang sa Crown Pharmacy. Alas 5:30 ang takna sa kapunon nga ang may report sa atong kapulisan mga usa ka Crisanto Daumane. 26 anyos ang pangidaron minyo taga Zone 5 Maasin, Zamboanga City o kasamtangang nagapuyo diya sa Barangay Taclobo ni Dakbayan Dumaguete. Nga sumala pang ang anak nini nga si Fanny Daumane o hingkod ang pangidaron ang kinisamtang diya sa nasangpit nga dapit aga kalit kini nga nahit-an run sa usa ka tricycle nga nagtangag sa sidecar number 2154. Apan imbis nga tabangon gibiyaan na inon amaw nga biktima nga dali sab kini nga gidala ngadto sa balay tambalanan samtang ang atong kapulisan ning Dakbayan ug subayon aga konsekensa ang nagamaniho atol sa mong hitabo aron mapanubag sa maong hit and run nga nahitabo sa nasangpit yadapit. Kini inyong karangkada Bandilio City, Ray Gaitera. Samtang upat ka mga planta sa Coca-Cola sa nasod temporaryong gihunong ang produksyon ini nunot sa kakulangan sa supply sa kalamay. Detalye sa report na garagkada si Bandilio 4 Michael Pau. Hunong sa Coca-Cola Beverages Philippines Incorporated ang operasyon sa upat ka planta niini sa nasod taliwala sa problema sa supply sa kalamay. Matod sa Coca-Cola Beverages Philippines Corporate and Regulatory Affairs Director Juan Lorenzo Tanyada, temporaryo nga gihunong ang operasyon na nunot sa kakulang sa kalamay ug giingon nga dili usa pasudlon ang mga empleyado niini apan makadawat lang gihapon sila sa ilang mga suhulan. Matod ni Tanyada ning milabay nga semana nga buhaton sa kumpanya ang tanan nga labing maayo nga dili matangtang ang mga trabahante ug dili mapataas ang presyo sa mga produkto bisan pa sa hagit sa operasyon tungod sa kakulang sa bottle grade premium refined sugar. Kini subay sa kakulang sa supply sa kalamay ning nasudnong Pilipinas ug padayon kini nga gipangita og solusyon sa Coca-Cola Philippines ug sa mga nasyonal nga kagamhanan. Alang sa Bandilio Arangkada, kininyong alagad, Bandilio 4, Michael Pau. Bandilio Arangkada.
Sa laing kabalita mga kasama, voters registration posible nga ipadayon sa Oktubre kung ipospon ang barangay o SK election sa sunod tuig matud pa sa COMELEC. Detalye sa report na garagkada si Kabandilyo Nor Sumascom intern Shelamy Docto. Posible nga ipadayon sa bulan sa Oktubre ang voters registration alang sa barangay ug sangguniang kabataan kun SK elections in kasog mapospon kini sa sunod tuig. Sumala ni COMELEC acting spokesperson John Rex Laujanco, magdepende ang katapusan sa voters registration kung kano sa ipahigayon ang barangay ug SK elections. Kung ipahigayon kini sa Mayo 2023, magsugod ang voters registration gikan sa Oktubre hangtod Disyembre 2022. Kung mabalhin kini sa Disyembre 2023, ipahigayon ang voters registration gikan sa Oktubre 2022 hangtod Hunyo 2023. Gibutyag usab ni Laujanco nga gidahom nga mudaghan pa ang mga botante in kasog ipadayon ang voters registration. Sa kasamtangan, naana sa 67 kamilyon ng mga botante alang sa barangay elections, samtang naa sa 24.45 kamilyon usab alang sa SK. Kini ang iyong karangkada, Bandilyo Shelamy Docto, Nor Sumascom intern. Bandilyo, Arangkada. Sa laing kamay, may karama kasama SRA na pakyas sa pagpalambo sa panginabuyan sa mga mag-uuma. Detalye sa report na karagkada si Bandilyo Nor Sumascom intern Sherame Rivera. Gihangyo ni Quezon 2nd District Representative David Suarez ang mga kaubang magbabalaod nga tukion pag-ayo kun ang Sugar Regulatory Administration kun SRA nagtuman bagayod sa iyang mandate ubos sa Executive Order No. 18 ug ang Sugarcane Industry Development Act of 2015. Matod ni Suarez, palpak ang maong ahensya tungod sa padayong pagsalig sa importasyon sa kalamay diin nalambigit kini sa issue sa Sugar Order No. 4 nga nagtumong sa pagpasulod sa 300,000 metriko tonelada sa imported nga kalamay sa nasud nga gikatahong wala gitugutan ni Presidente Bongbong Marcos. Atol sa tigom sa House Committee on Good Governance and Public Accountability, gipangutanan ni Suarez si kanhi SRA Administrator Hermenegildo Serafica kung aduna bay pag-uswag sa mga mag-uuma og tubo sukad sa pagkatukod sa SRA diin mitubag si Serafica nga wala. Sigun pa niya panahon na nga susiyon sa Kongreso ang mandato ug ang padayon nga paglungtad sa SRA diin miswestiyon siya sa pagpalambo o pagwagtang niini ug kung asa man ang aksyon nga labing makahatag og dugang kaayuhan alang sa mga mag-uuma, producer ug uban pa. Kini ang inyong karangkada, Bandilyo Shelamy Rivera, Nor Sumascom intern. Bandilyo, Arangkada. May kalama kasama si District Congressman Manuel Chigiting Sagarbarya. Ang kini na bahayag nga ang programa nga Educational Assistance sa DSWD wala maayo nga pagkaplano. Hinungdan nga dunay pipila ka mga kakulian atol sa distribution ini. Ang pamahayag ni Congressman Sagarbarya sa interview. Wala gina. Dili lagi na. Wala lagi may pagkaplano lagi. No, wala may pagkaplano. It was more of a spur of the moment decision to do this. It was not planned. So that is what happened. Or maybe it was not planned, pero all angles was not looked into, di ba? So mura lang na. Pero okay naman. Pagsugod gubot, pero as the days went, alam mo na-coop up ra Manila. Na-coop up ra Manila. So, But then, what about your Second District Congressman Manuel Chigiting Sagarbarya. Human nga sila pipila ka mga kakulian sa distribution sa educational assistance sa DSWD. Gito na nanini sa maong ahensya ang posibleng palugwayan ang maong programa aron mas mahatagan og kahigayonan nga makadawat og ayuda educational financial assistance ang mga makapa-online o makapa-rehistro online. O giplano usab sa maong ahensya nga posibleng i-house to house ang distribution sa educational assistance.
May gala kasama hutong sa itong mga balita gihatod ko sa oras. Alas 6:41 na sa kabuntagon. Ako si Lionela Tubal nga nagapuyo din sa poblasyon San Juan. Usab ako sa mga avid listeners sa DYWC. Akong isa-isay nga nakasugod ko pagpaminaw sa DYWC when I was in Cebu nga na-quarantine ko for 3 months and a half. While ang akong igsoon nag-scan sa Facebook, naagyan niya ning bahin sa DYWC din naghimo man to si Father og Mass mo nga sukad adto sige na kong kapaminaw sa DYWC because I found out nga maayo ang ilang mga programa, especially ang pag-ampo sa Santos nga Rosario. So nato matag gabi sige kong kapaminaw hantud sa ilang mga Holy Mass sa Facebook, sa radyo niya. Nakita na ko nga nindot gad kayo ang maong programa. Unang akong gidasig ang uban nga mamina usab sa DYWC kay daghan kay mga patulunan nga atong makuha sa maong mga programa, especially sa mga Catechism on the Air, Holy Rosary, kanang mga programa sa mga seminaryan. So nindot kayo ang atong mga mapupo nga mga pagtulunan, daghan kayo makatunan. Nang akong giaghat ang akong mga ubang mga kaigsuonan, labi na din sa parokya ni Sr. San Agustin de Hipo, nga maminaw ta sa radyo, kung wala man tayo Facebook, sa radyo, maminaw ta, barato ang radyo, mupalita, aron sa kanunay at umusunod ang Santos ng Rosario ug ang pag-ampo sa Holy Rosary. Ug uban pang mga programa ilabi na sa TC Prayer every Friday night. Ako si Lita Piru-Piru Tangkay, kanunay ming maminaw sa DYWC o paminaw mong tanan kay sada kay sa nga tanan naga-monitor me, nagasunod me sa tanan nga mga programa niya gikan sa buntag hantod pagkagabi sa labi na sa Rosario sa Diyos ng Kaluoy, Rosario sa Mahal nga Birhen Maria nga ihatag sa DYWC paminaw mong tanan kay naidaghantang makatunan gikan nila sa DYWC pinaagi ni Padre Ram. Nanadagway sa mga 5 na katuig namong paminaw anang sa DYWC gasunod me sa Rosario niya. Akong mensahe sa tanang katawhan nga naminaw sa DYWC karon nga pagsunod mo sa DYWC labi na paghimo sa Rosario sa Diyos ng Kaluoy ug Rosario sa Mahal nga Birhen Maria. Sa ako nga lang kuan tunay kini Luciana Algardi kuan ko ron og Nanay Luz taga Tugas Piapi, Dumaguete City. Maminaw kong DYWC kay daghan kaayo kong nakuha nga mga pagtulunan sa mga kaparian nga dinhi na-assign dayon magkahatag pud ni og igong kalig-on sa akong pagtuo pagsalig sa Ginoo. Dayon ang mga pulong nga akong mabati dinhi may naghatag og kusog sa akong pagkinabuhi plus kanang pagkaon man sa espiritu kalagog espiritu kaning mga tanang mga pagtulon dinhi nga nagagikan daghan kaayong salamat nga dinhi ning dapita nga DYWC pinanuluhan ni Padre Maata kanang nakabaton ko og igong kusog sa gubang sa tanang mga problema nga modangat sa among kinabuhi dayon kuan pod kanang kinahanglan gyud nga padayon ta og paningkamot sa pagbaton sa mga Dios nun nga mga pagtulunan kay mo man ay atong giya nga kita makapadulong magapadayon pag panaw paingon sa langit no natong amahan. Ya, kining maong istasyon diri pinanguluhan ni Padre Maata kuan manggod kanang mo na naghatag og kahimsog sa atong kalag na espirituhanon o kanang atong pagtuo sa Ginoo nga siya gud maghatag yun og kalig-on nato
aron maoy makapanalipod nato sa mga daghang gumunahap nga atong masinati sa matag adlaw nato pakigbisog ning kalibutan. Ako manawagan ninyo ang isip igsuon diha ni Kristo kanang ihangyo ko kamo nga kita mga Kristiyanos atong ipadayon ang atong pakigbisog niyaning atong pagtuo nga Dios nun kay mao man kini atong gabayan sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. Kay kung wala ni sumala siyang pulong nagaingon man siya kung wala ako lagi ko mo mahimo. Ako si Rosita Rodriguez Leong, taga Balayag Manok, Bakong. Anang naminaw ng kong DWC, sinaago ng kuan kaayuhan ba ng usay kuan sa Divine Mercy. Pag kami nasulod sa among kasing-kasing ng sulti ni Father Ram. Mayo gud kaayo, tanan gud tanan nakabigyan nako ng uban nga akong panguan itong saplit bag nga itong iyang buklet ko. Daghan akong natagaan nga ko di ako ihatag ito ko para buong makakuan ba sila. Mabuntag sayo, magsaplit. Pagka alas 12, kuan nga misa. Pagka alas 3, nga saplit. Pagka gabi alas 7:15, nga rosary. No, naminaw gud ang mga bata gud. Ganahan gud sila. Magatapok gud mi. Lami gud kayo. Murag wala ba nang naakay kaguol, mawala nang lamig gud siya kayo. Daghang kung nakabing ni Padre Ram. Ako si Teresita Perez Banson, nagpuyo sa Tag-Ibo San Juan, Siquijor. Mina kong WC kay aron Oras may kalamang kasama, 12 minutos, dilipay kapito sa kabuntagon. Dugang sa ito ka mga balita mga kasama, 5 ka mga bagong kaso ang naitala sa Dakbays, Dumaguete. Base sa report sa City Health Office kagahapong adlaw. Matod pa ang 5 ka mga bagong kaso, residente kini sa Barangay Bagakay, Batinggil, Daro o Barangay Hunob. 4 naman ka mga bagong kaso o 4 sa maong 5 ka bagong kaso ang naka-confine karon sa ospital. Ang apil na niini ang City Anyos nga bata. Sa lagabahin, 2 ka mga bagong naka-recover nga pasyente sa mga sakit COVID-19. Taga Barangay Daro o Poblasyon 8 sa Dakbayan. Mukabat na og 5,906 ang total recoveries. Wala hinoy na itala nga namatay nga nagpositibo sa COVID-19 virus. Samtang mukabat na sa 6,888 ang kredibong ang kaso karon sa syudad. Samtang aktibong kaso ana sa 14. May kalama kasama sa Live Balita Police Report. Balikta sa Dakbayas, Dumaguete. Wanted sa Hugno Amlan na sikop. Doon na po one time big time ang wanted sa syudad gipang sikop. Detalye sa report na karangkada si Bandilio Siate Roy Gaitera. Wanted dere sa Dakmayan sa Dumaguete ang nasikop kini didto sa Barangay Hugno sa lungsod sa Amlan ning lalawigan sa Negros Oriental. Alas 7:20 ang takna kagahapon sa buntag nga ang maong gisikop usa ka Aren Estela Umuso. 34 anyos ang pangidaron, minyo taga Purok Kalanyan, Barangay Hugno sa lungsod sa Amlan ning lalawigan sa Negros Oriental. Og kini armado sa warrant of arrest ang ato kapulisan gikan sa sala ni Honorable Judge Dayna Bagaris Tabada Chu nga mao'y Regional Trial Court 7 Judicial Region Branch 1 sa Dakbays, Dumaguete nga kini tungod sa PD 1602 kun illegal nga sugal sumala pa nga kini usa lamang kini sa gagipang sikop nga one time big time nga mga wanted person nga gipang sikop diri sa Dakbayan sa Dumaguete nga kini nga gipang sikop sa Dakbayan sa Dumaguete kini kalapasan sa Republic Act 9165, Republic Act 7610, Republic Act 6292 ug ang qualified theft nga ang kini mga dinakpan na nakaroon sa atong korpo sa kapulisan
sa maong one time big time aga pag-arestar sa mga wanted person ning dakbayan sa Dumaguete. Kini yung karangkada Bandilyo 7, Ray Gaitera. Bandilyo, Arangkada. LGU Valencia nag-rehabilitate usab sa ilang mga lubi nga nangadaot sa bagyo ug ingon man sa mga insekto. Detalye sa report nagaragkada si Bandilyo 14 Ms. Lonnie. Gawa sa pag-rehabilitate sa mga kasagingan nga niagom sa danyo sa bagyong Odette, Valencia Municipal Agriculture Office ang naningkamot usab nga ma-rehabilitate ang ilang mga kalubihan nga nadaot sa bagyo o ingon man sa mga peste sama sa Coco Lisap. Si Valencia Municipal Agriculture Officer Mr. Linon Escalante nga ato na hinabi miingon nga sila nag-rehabilitate usab sa ilang mga lubi pinaagi sa paningkamot sa PCA con Philippine Coconut Authority nga giuluhan ni Mrs. Gadwina Infiesto. Matud pa ni Mr. Escalante nga ang PCA ang nagplano karon nga motukod og usa ka ektarya nga coconut seedling nursery dinha sa lungsod sa Valencia. Sumala pa ni Mr. Escalante nga pinaagi sa abag sa PCA, Philippine Coconut Authority, hinay-hinay na nga naulian ang ilang mga lubi ug hopefully mobalik na ang kahimsog sa ilang nga coconut industry nga mauusab ang source sa VCO, ang virgin coconut oil nga gipasigarbo sa lungsod sa Valencia sa ilang one town, one product. Kini ang inyong kaarangkada, Bandilyo 14, Miss Lani, reporting. Bandilyo, Arangkada. Samtang magtutudlo sa pribado nga tunghaan, gireklamo o ginikanan. Detalye sa report nagaragkada si Bandilyo 13 Ryan Sorote. Sa ABC Learning Center. Sigud sa mong ginikanan iyang reklamo ang matod man niya, laing pagtagad sa usa ka magtutudlo sa maong pribado gatunghaan. Matod sa report, wala niya panumbali nga unta ang maong magtutudlo apan sayod siya sa laing pagtagad nga iyang nadawat matag higayon nga mag-abot sila niini sa mga kalihukan sa tunghaan o kung iyang ihatod ang iyang anak. Apan wala na matod pa makapugong ang maong ginikanan nga usa ka call center agents dihang giapil sa matod pa niya pagpakaulaw ang iyang anak nga wala makasulot o Filipiniana nga costume alang sa ilang kalihukan sa buwan ng wika. Kagabi ang ABC Learning Center ang nipagawas na sa ilang opisyal nga pamahayag kalabot sa mong hitabo og daling nangayog pasaylo sa nireklamo ginikanan. Matod sa ABC Learning Center, ilan nang naistorya ang gireklamo nga magtutudlo. Ilan usab gisuway og kontak ang reklamante nga ginikanan arang sa usa ka face-to-face nga dialogue. Matod sa tunghaan, ang nahitabo usa ka kahigayunan aron makakat-on ang tibok komunidad ug mahimong mas maayo. Nagpasalamat usab sila nga taliwa sa bogitabo dako gihapon ang pagsalig sa publiko nganha kanila nga makahatag og kalidad nga edukasyon sa kabatanunan. Kinkaragkada 13, Ryan Serote. Bandilyo, Arangkada. Sa lay kabahin mo kabat og 153,000 ka mga tinun-an ang nakadawat og educational assistance sa DSWD. Detalye sa report nagaragkada si Bandilyo 4 Michael Pau. Mukabat na sa kapin sa 150,000 ka mga tinunan ang nakadawat sa educational assistance gikan sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Ang napod-apod sumatotal nikabat na usab sa duol sa 400 milyones ka pesos kini sumala pa sa labing uwahing datos sa DSWD. Ang mga benepisyaryo niini mao ang gilangkuban sa mga 45,000 ka mga kolehiyo kung nag-eskwela sa kolehiyo, kapin sa 20,000 ka nag-eskwela sa senior high school, 33,000 ka nag-eskwela sa high school, ug kapin sa 50,000 ka mga tinunan sa elementarya. Matod ni Social Welfare Assistant Secretary Romel Lopez, ang distribusyon na ilang gipalambo nunot sa pagdagsa sa mga katawhan sa unang adlaw sa pagapod-apod niadtong Agosto 20 sa Sabado. Dugang pa sa DSWD nga ilang gi-discourage ang mga walk-in applicants nunot sa dili na kini matagad
tungod sa kadaghan o girekomendar ang online appointment system sa tagsa-tagsa ka mga regional offices. Mukabat usab sa 400,000 ka mga indigent students ang gipananaw nga mahatagan kung makabenepisyo sa iya pud nga educational assistance din mukabit kini sa 1.5 bilyones ka pesos alang sa Bandilyo Arangkada kini nga alagad Bandilyo 4 Michael Pao. Bandilyo Arangkada. Gisaway sa pipila ka mga councilors ang councilors sa Lupad team nga ning bisita dito sa Korea sulod sa pipila ka mga adlaw kauban si Dumaguete City Mayor Ipi Antonio Rimolyo. Namayag sa interview sa mga tigbalita si City Councilor Aping Cordoba nga matud pa usa sa mga misaway sa travel niini sa mga konsehal sa Team Lupad dito sa South Korea. Atong paminaon ang iyang pamahayag. Nakita nato sa ilang video presentation nga maayong pagkabutang ang ato ang mga taga Dumaguete nga tuwa karon sa Korea. Naamon to sila mga testimonies nga okay ra sila didto, nalipay pud sila, and ang makalipay ana kay tungod dagko man sila pay didto. So ang pamilyang nabilin diri bisan patuod og mingaw, bisan patuod og makuyawan kay tuwa sa layong dapit ang usa ka miyembro sa pamilya apan financially kampante na ka mo manggod na naamangod tay makuyawan manggod ta kung dili ka financially stable. Pero with what we've heard from the group that went to Korea, they are earning kuno ang atong mga tawo dito 70 to 80,000. That's very big an amount. Dako na kayo siya matabang sa mga pamilya nga nahabilin diri. And also it was also announced nga hopefully basin og madugangan og mga laing mga workers nga second batch or third batch ana kay daghan kunong nanginahanglan dito. Mo na to akong ginaingon last week nga bason lamang kung pagbalik nila diri na sila'y maayong mga impormasyon nga madala nila para sa atong mga lumulupyo. And happy to know nga mauna ang ilang giingon nga naapay mga laing batches nga gi-require or gikinahanglan para Korea. Si City Councilor Marifi Aping Cordoba ang gingon nga siya misaway usa sa mga misaway sa travel sa Korea sa mga Team Lupad. Ang nakahimo si Cordoba og pagdayeg hinoon sa mga councilors sa Team Lupad og ni Mayor Ipi Remolyo gumikan sa mayong balita nga nadala ni ini human nga ubay-ubay ang mga trabahante nga napadala sa lokal nga kagamhanan sa Dakbays Dumaguete dito sa Korea aron sa pagtrabaho niini sa usa ka dako nga farm dito sa Korea. Gani nalipay si Cordoba gumikan kay madungagan paon niya og dugang mga trabahante nga mapadala sa Dumaguete ngadto sa Korea. Nunot nini na mahayag usab si Dumaguete City Mayor Ipi Antonio Rimolyo labigit sa mga kritiko og misaway sa ilang pagbiyahe dito sa Korea. Ang pamahayag sa mayor sa interview. Una sa tanan, tingali wala na hibawaan nga aduna tay sister city sa Korea nga gitawag og Yongdong-gon City. Niadto pa ng 2009. Ang biyahe, katapos ang biyahe nato sa niadtong miaging semana, moto ikatulo nga contingent kami adto sa Yongdong-gon. Itong first nga biyahe nga dili sa akong administrasyon, puro to gigamit ang city funds. For the past 2 times nga miagi akong kuan sa akong administrasyon na private funds ang gigamit, no? Personal, to save the government money. Now, ang katuyuan yaning the most recent visit, dili ni mo ma tiaw-tiawan kay aduna pud tay so wala pa tami adto sa
Korea, aduna tay gipirmahan nga memorandum of agreement nga kay ang Yongdonggon gakinahanglan og seasonal farm workers mo trabaho dito og Dumaguete City Mayor P. Antonio Rimolyo. Batod pa ni Rimolyo nga seryoso og matinud-anon ang ilang pagbiyahe dito sa Korea. Ingon nga nakahatag sila og kalipay usab ngadto sa mga seasonal farmers nga taga Dakbays Dumaguete human nga ila kining gibisita dito sa farm sa Yongdonggon, Korea nga matud pa ang kini nakahatag usab og dakong panginabuyan og trabaho sa mga taga Dakbays Dumaguete. Sanglit ang matag usa niini dili mo minos ang kita ngadto sa 150,000 matag bulan, apil na ang overtime pay niini. Sila bahin na mahayag usab si Dumaguete City Vice Mayor o former Vice Mayor o kasamtangang councilor na si Attorney Carissa Tolentino Maxino lambigit sa mga kritiko na miingong missing sila nga 5 ka mga councilor sa Timlupan. Human sila nga nabisita dito sa Korea, kuyog ang mayor sa Dakbays Dumaguete. Ang pamahayag ni Councilor Carissa Tolentino Maxino. Below the belt, and I feel nga kanang pagstorya nga missing councilors that was done purposely just to humiliate us, no? Kay kabalo gud siya from the start nga mularga mi, and in fact that's on record. Last session hisgot na siya nga unsa may mag-session pa ba nga mularga man mi, and naapod sa record sa council August 8 pa lang, no, ni-issue nag-travel authority si Vice Mayor sa Garbaria. Kay kana nga travel authority required man na siya sa DILG. Daghan pa mang mga requirements nga ipasa sa DILG. And on August 16, nagpadala ang DILG og letter addressed to the Vice Mayor's office as well to Councilor Erbas. Kay si Councilor Erbas man ang ma-acting Vice Mayor atong paglarga namo. So basically, aware sila tanan ani, and this is just a tactic, no, nga tawagon mi nga missing councilors, when in fact compared to other councilors mas maayong gali ning among gibuhat. Kay first, walay gasto ang gobyerno, second, dako kayo ang tabang aning among gilarga para sa mga panrabaho sa taga Dumaguete. Kay kabalo naman ang tanan, and it was already successful nga nakapadala tag 39 kabuok na empleyado dito sa Korea. Karon mas daghan pagyud ang atong mapadala tungod aning ato ang pag-strengthen sa relationship between Dumaguete City and South Korea. I was informed nga naay konsihal dili Attorney Carissa Tolentino Maxino. Giklaro ni Maxino nga dunay pag-approve sa DSWD ang ilang DILG ang ilang travel sa Korea, og gihatagan usab sila og travel authority sa saguniang paglungsod pinagi ni Vice Mayor Maysa sa Garbaria. May dalawa kasama sa live balita. Mga opisina sa DSWD ablihan sa adlong Sabado o Domingo alang sa ganahang magpamiyembro sa Porpis. Detalye sa report na karagkada si Norso Mascom intern Shelamy Doctor. Ng opisina sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD sa adlaw nga Sabado ug Domingo aron matagaan og kahigayunan ang mga individual ug mga pamilya nga ganahang moapil sa Pantawid Pamilyang Pilipino program kun 4Ps. Sumala ni DSWD Secretary Erwin Tulfo tumong sa mong inisyatibo nga matabangan ang mga solo parents, kabus, mag-uuma, mangingisda ug uban pa aron malakip sa maong programa. Sa kasamtangan, ni panaog ang National Household Targeting Office kon NHTO ug Lagda alang sa on-demand application kon ODA aron maapil ang mga wala malakip sa listahan, diin prioridad ni ini ang mga kabus sa komunidad. Wala pa'y pinal nga schedule ang NHTO bahin sa aplikasyon ug uban pang importante nga detalye. Gipahimugatan usab sa DSWD nga ang individual ug pamilya nga ganahang moapil isip usa ka benepisyaryo sa 4Ps subject gihapon sa validation ug verification sa personnel sa ahensya. Kini ang inyong kaarangkada Banbilyo Shelamy Doctor, Norso Mascom intern. Bandilyo Arangkada.
Sila'y gabayan may gala mga kasama. Before, nangayo og usa ka gatos ka milyon ka pesos nga ayuda alang sa mga producers og asin. Detalye sa report na nagkada si Bandilio Norsumas, Comintern Jeremy Rivera. Gisugyot sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR nga hatagan sila og 100 billion nga pondo aron pagpalambo sa industriya sa asin sa nasod. Sumala ni BFAR Chief Nazir Briguera ang pondo nga igahin sa pagpaligon sa kapasidad sa mga producer sa asin, ipamalit na lang og moderno nga mga gamit aron makatabang sa pagpadaghan sa mga trabaho sa tibok nasod o pagpalambo sa mga panginabuhian sa mga sektor nga anaa sa ilang industriya. Dugang pa niya panahon na nga tutukan ang industriya sa asin tungod kay dugay na kining wala hatagi og prioridad ug naghatag usab siya og datos batok sa ilang pag-verify nga gi-import ang 93% nga supply sa asin sa nasod. Kini ang inyong kaarangkada, Bandilio Jeremy Rivera, Norsumas Comintern. Bandilyo, Arangkada. May dala makasama mo ito nalagkob sa ito nga mga balitang lokal. Standby ka mo sa Army News Nationwide. Alang sa mga balitang nasyonal. Sa ngalan sa ito nga mga tig-balitaw karagkada team, kininyong kasandigan Bandilio Sais, Anthony Maginsay.